Nagsugod na sa pag-uli ang mga tao sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya, human paulagi ang mga travel requirements. Usa na dinhi ang probinsya sa Southern Leyte. Ang detalye pinaagi ni ining report. Human gipaluagan sa probinsya sa Southern Leyte ang health protocols, nagsugod na pag-abot ang mga residente gikan sa ubang lugar, lakip na ang gikan sa Sugbo. Karong adlaw miabot ang 286 ka tawo sa Maasin City Port. Ang unang hugna sa mga manguliay nga wa na gipangayuan og RT-PCR test ug uban pang rekisito. Matod ni Southern Leyte Governor Damian Gaviola Mercado, ang pag-relax sa protocol pinasubay sa kamanduan sa National IATF. Actually, mura na kung na-anticipate ang programa sa national because na naanay vaccine, mura sila nilak sa protocol. Kaya nakuha na sila, ilan nag-anticipate ba na may vaccine, di? Ato na gamay. Apan tungod kay anaa pa man gihapon ang COVID-19, na desisyonan sa probinsya nga mangayo og medical certificate sa mga moabutay. Ang datos mamahimong basihan sa contact tracing kung gikinahanglan. Mga kay kasuyunan, nga mga to na lang sa municipal health, mangayo nga to og certificate. Nag-check up siya nga dili sa automatic, whatever. Ang mga pasahero nga miabot kaganihang kadlawon gisugat sa medical health teams. Mas paspas ang pagproseso sa mga miabutay. Gani usa ka babaeng pasahero nahuwasan human makabalik na gyud sa ilang probinsya. Walay na so. Ay, kami man sa kabay kay naglakaw man ako ronto. Cebu. Gipahibaw usab sa gobernador nga nagpaabot pa siya sa datos gikan sa mga mayor aron ma-finalize ang ilang paliton nga COVID-19 vaccine. Chelo Valiena, Balitang Bista.